mga dudes ato ning ko ano ning duha. Kinada sila ko ano bahaton mo ning. Ayun, tanawa din sila kaniya. Ayo anak mamila. Ay, dunya go sir. Ha? Sige. Sina G. Ay, wow. This is pang lang. Ha? Masa man ang kuan? Wala, kanindot sa dagat. Wala, oh, init-init. Tunas man. Kasi mabinoangan ka. Ha? Ha? Ang? Jawa eh? Jawa. Oh, Jawa. Naligo. The next morning. Good morning, Bohol. Thank you very much. Sa kaya nakatulog na mi, karon mular na po mi going to Cebu City. Kaya mo ang flight karon 1 p.m. So mga 10 o'clock or 11 o'clock na ano po sa Cebu Airport. Cebu International Airport. Yeah, thank you Lord. Last day dinhi sa Bohol and going to Cebu and mag-uli sa Davao. Meanwhile, Wa siya cambio 350. Kulang ko og 2,315 mga bayron ng banyak. Was man jud ang guard. Naamoy ka ng change something. Ha? Chains Change na 350? or ang 500. Hi, bye-bye. Bye-bye Panglao. Iko sila lang mo Di ba kuha. i-endorse na to? Guard man, wala may puan. Hala ka niya, gidala-dala na. Eh, hatag na sa guard mo. Wala may puan ko. Wala, mag-tiktik ito. Hindi na ako nasubay akong Ay, lakad. parihat tara. Parihat to, eh. Kasi niya, dili mami nag-ispan ni Ruli. Ano ko, ano ang kanyang mani ko, balik na po ko. Wala ka nagsuong dito sa katong nga nisulod dito. Wala, okay, pag anak ko, sarado naman. Ako jud nagsuong-suong. Kaya anak ko, dahil din mo. Balik na po ko, dili ko na nakad. Ikaw, Jikoy, wala ka na saag, Koy. Bugat na, bullfrog. Inya. Abi, bi. Kaluoy. Oy, kaluoy. Dayong, dali. Makaya pa man sa akong tuo ba? Ito. Kaya sabi. Mauna ni. Adto ta sa Tagbilaran Pier or Tagbilaran Port diri among sakyanan ang sa tawag ani diri Tok Tilaok. Good morning 4:13. Tulo ra day makasakay ani. Ay. Kumusta imong experience diri sa Panglao dong? Good sir. Ano? Takawag bang ka. Uy, pero nakaligo man ka. Pero nakita, wa na to nakita nga adlaw no. Ang kanindot. Mag-vlog lang si Juan. Bye-bye, bao-bao. Jeep, salamat. 440 pa. So kasama ko. Alam sa isa mag-luwad. Abot pa minyak to. Oo, di ba? Sa di nga tulay. Lus. Mau pamalis sa unan nito si Joey. Igwapo na pa. Saan diri ang ay palengke ay. Morning nga inig mo. Floating? Dili inig mo taob. Baha. Taob. Malimpyo ang kuan. Ano po sa dagat? Dili
year na ganyan. Oo, diri na ta sa pier. Ay, narapoy ko ano, mga kalami. Abot kita sa pier. Welcome to the port of Tagbilaran. Sir, shout out. Tara. Good morning, sir. Wala po ka sa mga videos. Wow. Ay, bayan no. Ay, thank you. Wala, yun naman. Dali ko, dali ko. Si Are you happy? Makanta. Kanta taron ng pag-umay. Doha ka. I asked him if he is happy carrying that heavy baggage, my God. What is his answer, ma'am? And then she keeps on smiling. Smile because it's his order. His face is not painted with a happy face. Are you okay? How's your vacation here in Bohol? Yeah. Yeah. Not satisfied. Satisfied? Satisfied. Di masatisfied nga posing diri TikTok diri. Yan, nag-tiktok dito sa beach. Hindi na makita ang TikTok ba? Eh, wala. Ha? Mahapit lang. Mirror World. Oo. Tapos, Natagwan sa ganito. Kahit kung pa rin yung tabayan, natagwan sa kampiyon yung Naluya, mag-viral, naluya, laon, oh. Kailan doon yung sa Laguna. ay, oo. Karang, Ano? Karang, Basta dagan siya kwarto. Balik ko lang. 140. Yan ay tapo. Pas mulog mo. Kasi mabulan din mo. Nag-anak ako ng gabi. Sige. Umanak ko, kuya. Ay, i-focus. 1, 2, ready, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday To you. Thank you. Bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, Happy birthday, Thank you. Happy birthday, Mami. Happy birthday, Mami Pai. Mami Pot. Mami Pot. Mata pa na mo. Uy, naku, naku, pag-pag sa ako. Uy, saan sa man? Birthday ba anak? Ning aton ta mo sa mo ang room. Ano ko, uy, pag-click pa mo sa mukha. Ano to ko Nanawag siya. Hindi ko lang. Yan. Nanawag. Siyempre, huwag mo naman. Ano siya kagwas na? Dani kasi ito ka na YouTube. Kamuon kayo nagkakaroon. Kasi kaya mo. Kaya sa Sakyan na good na. Sa tuloy kayo mag-ulo mag-ulo. Sakyanan ako na siya. Hindi rin na po. Kantahan ako dito sa pan. Kaya ang daming tao. Ano mo? Kaya ang karga mga bili na po. Galing oh. Sige, go. Yes. Welcome. Uy, mapanang pagkaon. Happy birthday pa. Happy
Happy na birthday pa. Happy Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you, classmates. Nagbayad na. Oh, nagbayad na po. Hanapay ko rin ito sa outlet. Hikan daw mo, tinakatakan, hikan. Ay, fill up. Sulod. Ay. Hello, sir. Morning. Pwede ba ko maka-video, sir? Pwede. Pa-appeal sa ako ang vlog, sir. Ay, naman dyan. Ay. Ang mga senior, ang malam, o ang PWD. 11. Tama na gito mga 5:30. Alas 5 po. Good morning! We're bound to Cebu. Going back to our hotel. We'll be leaving at 1 o'clock this afternoon. Flying back to Davao. See you soon, Davao City! Love you all. One hour later. 6:23. One voyage, mga Davao, ka-Davao. Uli na kita sa Davao. Bye-bye, Bohol. Thank you, Kalamay. Ay, pag-abot na to, diri taning gawas pag-abot. Kung nauli ko na ako, nakairam ako sa imog 50 ba to, no? Ocean Jet. Diri ta, front page ta. Yes po. Okay, lagi na kami mga dods. Bye. Bye-bye. Bohol. Bye-bye, See you, Bohol. Cebu. Yes. So, mag-travel mi mga almost 2 hours nga biyahe from Bohol. Tagbilaran Bohol to Cebu. So, kita-kits sa Cebu City. Matulog na kami. 2 hours later. Okay, abot na kami sa Cebu City. Atong kalamay ka mong doon. Bugatin mo kalamay, ma'am. Aga bit-bit, ma'am. Ay, sorry. Nakita siya. Hi, welcome. Welcome to Cebu City. Ay, humana gayod ang amo ang laag sa kuan sa Bohol. This is Cebu Pier. Na. Welcome to Cebu og nagdayong mi sa Kalamay nga duro-duro. Attention to all passengers of Ocean Jet bound for Pila daw, ma'am? at 8:15 a.m. departure time. Please be informed that you Ang sa daw to? Gali ko dili ta ko dito, malahit ako eh. Pwede pag-abot ako po.
Yay, sakay nami going to our Sampaguita Hotel. One hour later. Okay. Uli na. Goodbye, Sampaguita Sweets. Bye-bye. Thank you for coming, ma'am. Please come again. Sir Dance. Ah, di cellphone pa sila, oh. Uy, nainagapatuto. Bye-bye, Cebu, Sampaguita Sweets. Uli na kami. Salamat. Pohon. Thank you. Dili na sa baka kayo. Sa paa. Sa baka limit kayo. Hindi kaabot. Bye, Philippines. Bye-bye. Thank you. Okay. Anak ka natin. Ay, sorry long. Side view. Ang kani, kasi may Ay, ako na. Sunod kuya. Parang Ay, mali ka. Ako in. Ako ang nag-forward. out, Ah, yan. out, in. Out ka kuya. Out ka kuya. Okay na? Yan. Nanang cake sa imo ba yun? Wala, ma'am.